Wala pa diha ka-subscribe sa atong channel, Robbie si Maggala, atong YouTube channel. Pa-subscribe na din guys, like, share kung pwede. And don't forget to click the notification bell guys, para always po tayo magkita-kets. O sa wala pa diha ka-subscribe guys, please subscribe na din guys sa atong YouTube channel, Robbie si Maggala. And don't forget to hit the notification bell guys, para lagi tayong magkita-kita kets. Hi guys! Welcome back to my channel guys. This is Robbie si Maggala. Bitaw. Guys, kumusta mo dihang tanan? Naday taron sa pantalan sa baybayon. Gusto kayong hangin oy, medyo init-init sa dagpan ahon sa magpandong ta kay. Mahal ra bag skincare na kay kumpiyansa na yung mga cellphone. Oh, dara dong anak ka. Duha ka buok pa jiglaki, magwa og manghod. So, ayan mga madi, update ko lang ang diring ato ang pantalan sa baybayon. Taob-taob sad mga madi oh, medyo bawod-bawod po dag kalibot ang mga karagatan mga madi. Ayan na mga madi oh. Diha mga madi na ay kanang kuan diha kanto dito repita na ay mga life jacket dadto pwede i-rent na to. And then kung gusto mo nga to dito sa murag na island gamay dito sa Atbang nga mag-rent kag life jacket kay as needed should nga mag life jacket dito paingon labi na yung aron hangin-hangin taw-taw dyan ay ganahan mo nga to dito nindot pang gudyo dito gud repita go dito sa Lumayag atong last time nga dito mi so na sila yung mga rentahan nga boat. So ayan na mga guys. Oh, muhawa na ta diring dapita mga guys. Mubalik na ta dito sa sakinan kay basi gumana po to sila og palit, og pangtaga, og nylon ta na. Let's go na. Let's go honey. Let's go honey babe. Kay mahangin dito sa labas. Naknak. Ayaw. Sana. Balik na ta kay basi kumana sila palit adto. Hangin kayo guys, atong pahapay ba? Bungkag gid atong mga pahapay ani ba? Tara guys. Nakaga ate. Ay sige pag selfie gaw anak dito guys oh. Tara. Pagas atin na. Dali na. Tara be. Mana tagtanaw diri kariyot pahangin kadiyot diri bye-bye ba. Inhangkit kayo mga amadi ko eh. Ang hangin ko sug-usog kay ang buhok. Ito ay nagsakayan mga madi ay asa ka na siya paingon. Sorry. Nagtapok lagi ang basura diya. Iyo. Kusog-kusog gijag bahod eh. Bye-bye na bidagat. Bye-bye na sa bye-bye. Bye-bye na daw sa bye-bye. So diha ta guys, diha ilang opisina ana ta diha mag-rent og mga life jacket. Ana pud ta to magbayad og environmental fee kung modong ta to sa Lumayag Island. Asa ka dito nagpalit? Misterya sa lagi ko na sabi ka isa-isa na nagatubang na. Ha? Pagla, dito ko lang. Ikaw. Mau ro be. Di ko ganahan na.
Mutong ra. Enggak bang, kamu. Mamutong ra kuno tadi ta maglamaw. Maglamaw man unta padung. Ano man? Kape. Kape kuno guys, pang kape. Kape ba? Sus ginoko. Ha? Wala pa. Pangkapi lagi ko na ilaha, pangkapi gidzas ko po ning pangkapi sa mga laki guys kay need man og taas og liog. Diyos ko po, nangita tog pangkapi dito. Asa to sila pa dong mangitag pangkapi? Smoking. Pikot. Pikot. Nanghimuta bitaw. Tawing. Ingon tana, anja ning lakaw pagbalik. Di ra ba dadto kay hangin-hangin? Tanduay. Manulong ko no tago boss guys kay day palan diri nga manong-mano. Hoy ikaw. Iro. Na, kaya na. Tanduay. Atara tanduay oh. Ako singot. De, pangkape. Nako ni manghimo og pan diri sa ubos guys nga mano-mano mutan-aw tas ilang pan. Lami ra ba mama? Yes, correct. Lami ra ba juning pan nga mano-mano guys no kay gikumot-kumot. Bitaw joke. Makainomdom ko sa una kay si mama maghimo sa tuog pan nga kanang inato ra ba mano-mano dili magamit og makina. Ala di arag pan mano-mano. Dira gilang pan nga mano-mano. Wow. Sinsiyo. Na lami brown jud. Kana kibuok. Oy, 30 ra din ang kwarta daw. kwarta 30. Pitag frila di ay. Madala na po 100? Oh. Madari ay. Pwede mo sud. Na po 100 din lang dyan, no? Di karera. Wala vlogger magani halwa ka dyan. Gamay. Di, uy, bila ka bagong baliton. Loya sa di mamalit og pan guys bag mano-mano kay tulurang buok. Basta ko nung tayo na nung kukumpulihap. Unsa man na. Bayad. 100 magkano? Di wa, ay kusa. Di na 100. Sinsiyo na. Piso ni. Piso na, bawal rin yung sinsiyo. Uy, hawa, ikaw po. Lamia dyan sa pan. Uy, ikaw. Nakurat noon siya guys. Kani bang nagsaboy-saboy nakurat? Uy. Di mo sudwa di kay dako-dako te. Ay nalang ilain-lain na lang. Ang bebe. Pila ni ka buok? Ito. Eh, bugat-bugat po siya. Busok po. Pwede mo, ano? Uy, asa man na ni mo? Pamunit diha, di na mo. Hatag niya na ha. Ay, di. Joke ra. Kariba na munit. Nadawat og pan. Apil rin niya. Apil rin niya. Apil to ah. Bergalaway ko gatan-aw diha ba? Ay lah, muna gipang kuan guys oh. Puto sa kuan na hashtag dahon sa saging oh. Crispy kayo ba? Nagsagbot-sagbot. Nagsagbot-sagbot lagi. Nagsagbot-sagbot. Dala na eh, Konder. 30 mare. Ngapinan. Okay. Let's go. Mahurot na naon niya taon. Okay, bye. Ha? Kanon. Thank you for watching. Thank you for your pan. Di maglaag mi atos yang may gagaw sa babaw. Asa ka madam? Alicia. Ha? Alicia. Poblasyon. Hari Sami. Salamat, te. So, nakadala na day tagpaan, oh. Paani nga, kuan guys, muna gitawag nga, paan Bisaya.
Pan Bisaya, mano-mano ra pagbuhat ba? Dili gyud ingon danas parehas anang naas. Kanang bakery nga nana sila yung mga hornuhan, hulmahan, naa sila makina, di kuryente kani. Agi kumot-kumot ni guys. Lami mo dyan yung kamoton. Agap party list. Oh, bit-bit ko siya palan oh. Oy, ang painit ko no dera pang kape. Mas, huwag sila na ha? Oy, sod oh. Hali na. Kape tayo mong kape. Ang kape lagi, ngombita kog dara kape mabilin. So, padulong na ta sa ibabaw, pasaka o gamaan. Jeez! At dito. Isa ganito nga diri ka, lugar ah? Bawangan di ba doon? Bawangan. Oo, bawangan. So, padoong ta sa bawangan guys. At diri padoong sa sides. Sa ako ang pana. Sa gagang ko. Lami ra ba ko na dito guys? Ang mga unggoy, murag kuriton. Agang baguhan, no? Ha? Dapat ko ba? Oo ba? Sabi ko na dito kay naboy mga unggoyanan. Doon tas buwan. Ay, diri pitnaklingi. Hindot kayo. Hindot kayo. Mountain tanawon. Sa bukid. Simentado man depot no? Persada.